Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag dito sa prisuhan bahin sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya kang Hesus ang pipila sa iyang mga tinun-an. Og nangutana sila kang Hesus, "Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kami lain?" Si Hesus mitubag, "Pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog og nakita ang mga buta, nakakita ang mga bakul, nakalakaw ang mga sanlahon, nangaayo ang mga bungol, nakadungog ang mga minatay, nangabanhaw ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako." Samtang namauli ang mga tinun-an ni Juan, si Hesus miingon sa mga tao, "Mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan dito dapit sa dapit nga awa-aw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa bagayod ang inyong giadto aron tan-aon? Usa ba katao nga luhog pamisti? Ang mga tao nga nagbistig sama niini atoa magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayod ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo, nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta. Kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan, ania ang akong sinugo, nagingon ang Dios, ipadala ko siya una kanimo aron andamo niya ang dalan alang kanimo." Hinumdumi kini, wala pay tao nga sama ni Juan nga magbubunyag, apan ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining kalipay, kining pagmaya, wa gini mag-agad og mga butang og mga tao sa kalibutan. Ang makahatag ra gyud ani mao ra gyud ang Ginoo. Wa gyoy butang way tao sa kalibutan nga makahatag niini. Mao na nga samtang nagpaabot ang mga tao nga moabot ng Ginoo, pag abot na gyud nga duol-duol na, naglipay na sila. Kay mahatag naman ang tinuod nga kalipay. Pananglitag mabuta ka karon, malipay ka dili. Pero tagaan kag $1 billion. Pero mabuta ka. Malipay ka dili. Ah, sige na lang, mabungol lang ka. Mabungol. Tagaan kag 10 million pesos. Okay nimo? Mura mamog mga bungol. Ah, sige. Maamang ka, maamang. Maamang ba? Kanang di nakakasulti. Tagaan kag house and lot nga mo worth og mga 50 million pesos. Okay nimo, dili? Sige, mlamog dili. Ah, sige, tagaan ka og $100 billion. Mabakol ka, din adyod ka kalakaw. Sugot mo, dili? Ah, tagaan ka og 100 pesos pero mugwapa ka. Sagot, dili. Sagot. Sige, kamong mga tiwasonon.
kuhaan mog balay pero mabatanon ka. Anang abtig na kay ka. Sagot dili. Oy, istoryahe. Sugot ay. Pasabot ang makalipay diay nato kanang mga butang og mga tao nga dili kabayran og kwarta. Mao na siya. Anang litan kining atong pananaw. Dim-an gini kabayrag kwarta, nakadawata ani, wa man ta magbayad. Kining makasultita, makalihok, makadungog, naatay panglasa sa pagkaon, maka-feel ta inighikap na to, why gabayad ani, oy, para mahitabo ni. Unya, kung madaot na ni siya, gastuha na tog maayo, di pagyud mabalik sa iyang gitawag na tog original gyud. Kay di lagi kita maoy hinungdan ani. Mao na nga si Jesus pagpangutana gyud sa mga sinugo ni Juan, ingon siya, ikaw na ba ang Mesiyas? Pasabot ang maghahatag sa mga sa kaluwasan, sa kinabuhi. Ingon si Jesus, oh ako. Nya ingna na si Juan, unsay inyong nakita? Ang mga buta nakakita, ang mga bungol nakadungog. Wa gasto ikwarta ha? Ang mga bakol na kalakaw, ang mga gisangla na nga ayo, hasta pagani ang patay na buhi. Why kwartang makahimo ani eh? Na ang patay mabuhi? Yes, why? Kanang imong tupad, patya. Ina, kanang yung di amang kuy daghang kwarta, patyon tika. Ana, buhion tika balik. Musugot ka na? Di eh? Ang Ginoo ra makahimo ani. Muna nga, unsa may buhaton, pasudla ang Ginoo, dawata ang Ginoo, malipay ka, nindot kayo imong bation, pasabot mo na ang kaluwasan, ang kalipay. Nigilingi ay mong tupad, yung na, malipayon kas imorong naong. Ika na, pangyatan ah, yung na, ka na imong naong ba, nakalipay na ni mo? Or pakapining na nalipay kas naong sa imong bana, or sa imong asawa, inanalipay pa ka na. Niya kung batano na, ing na nalipay pa ka sa imong uyab. Niya ugpari gani, na nalipay pa ka sa naong sa madre. Ano ba? Niya agmadre, na nalipay pa ka sa naong sa pare. Niya may huwag ka, wan adyo ko malipay, naong aning animal dako. Ah, pasabot ana, wa kay Ginoo. Why Ginoo diha ni mo ba? O, na siya'y pasabot. Muna, pahinomduman kita nga mo welcome tas Ginoo. Matud pa sa unang pagbasa, inigabot nas Ginoo, manglukso tas kalipay. Maugya po'y gihisgutan. Tungod kay ang mga walog, ang mga disyerto, mahimo na nga, mga fruitful kaayo. Ang mga bati nga mga lugar, nga dili katubuag tanom, mutubo na ang tanom. Ang mga amang makabati na, ang makasulti na, ang mga bungol makabati. Ingana ba? Ang bakol makalakaw. Og matod pa ni Kristo, og ang maayong balita, gisangyaw ngadto sa mga kabos. Maoni ang usagyod sa mga nindot kaayo kay maayong balita para sa kabos. Kamo dinhi, dato mo kabos. Iisa ang kamot sa tinuod yung dato. Kay ilista na tungan. Tuwara ba tayo rate dito? Pilay mong ibayad, ana. Wagi mo claim kasagaran. May ingo dyan. Osa to? Osa to? Osa na diyang atong kwan? Very poor, 1 peso to. Ana. Niya, ang katong moderately poor, 100 ba to? Ana. Ang sagaran, moderately poor. Wagi mo angkon kay ang regularly rich kay pila to diha? 5,000? O ana, wagi mo hatag 5,000 eh. Pulos gyud poor. O na atong kabakakon. So, karon unsa may maayong balita para sa mga kabos? Daghan kay nato musimba kay kon musimba ang maayong balita madato ka. No.
mangadto ana mga lugar nga kanang mga milagrosa kayo, sama na si Mala, kanang sa Lindogon ba, adto sa mga Santo Niño, adto sa Rigla, Guadalupe, San Vicente sa Pitalo, San Vicente sa Bugo, agi-agian lang San Vicente sa Liloan. Kaya nga naman, tuwa ditong maayong balita, unsa may maayong balita dito, mulampos ka. Ug mo take ang board exam didto kay mulampos ka kay inighuman ni mog pasar balik na sa didto aron makatrabaho na sad ka nya gusto kang mo abroad ngadto na sad kay mo abroad ka unsa may tumong amaing balita nga mulampos ka makakwarta ka pero unsa man gyud maayong balita sa usa ka kabos nga gisangyaw ni Kristo kini mao ni ang maayong balita bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Kanabang sa imong kahimtang karon lipayon kas Ginoo diha sa imong kahimtang ayaw na pangandoy og laing kahimtang anha ka diha lipayon kay tungod anang imong pagsigig pangandoy og laing kahimtang na stress na ka wa na kay kalipay og tiguwang ka kabos ka sa imong gitawag og inner kaning physical kaning strength nga mangandoy ka nga malig-on kag balik ang kamao na kang mudagandagan ana mga bakilid di oy mapandol na gyud kag patag pero dawata diha ngano man kay naa diha ang Ginoo mao na daghan kay mga buta malipayon ngano man midawat sila nga pagbuot nis Ginoo. Wa na sila magkisi-kisi aron maayo. Daghan kay mga stage 4 cancer nga wa na magbuol malipayon nganu man midawat sila nga kabubuton nis Ginoo. Daghan kaayo diha nga di na kadungog apan malipayon tungod kay midawat nga kabubuton Ginoo. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon gyud nga be patient. God is coming. Maghila ka. Ikabuta nimo, ikabakol nimo kay nakras ang motor, putol imong tiil, muhila ka. Be patient. God will come. Unsaon man niya pag-abot? Lipayon kaniya sa imong mismong sitwasyon. Ako sa dihang gibuwagan ko ato kong uyab, hapit yung ko maghikog. Oh, pertigin akong guulang. Pero tungod ay ato nakauyab na noong kuglaing duha na sad. Og wap ako buwagi, buwagi di unta ko katilaw atong duha. Sa dihang naparalyze ang akong papa, purtigyo na akong hilak. Di na ko makaya. Gipunan pag yun pagkaparalyze akong maguwang. Nakaingon ko, Lord, daog-daog na ning imo. Pero be patient. Tungod ato, wa ko na dayon og minyo ni tuyok na noong akong focus diri na noon ko sa pag-alagad sa Ginoo karon pari na nindot na kaayo ang kolekta. Sige lang paralyze lang mo diha basta ako diri kolekta lang yun ko ana wa man ko magtuo moabot ko ani pero niagi ko ato nag-eskwela pa ko perting lisura. Sudan lagloy ag asin kasagaran suga nako kandila maglakaw kasagaran sige pangarga na motos mangga o guban pa pero be patient wa to kaabot siyag na po katuig dito na kos bangko nagtrabaho pag human ato awa na ipangargag mangga ano di na magsudan og loy ag asin na nagay mga hiniwa na na mga kuhan na di ba ay na may swildo. Pero parte sang lisuras akong trabaho dito. Siging over tiway. Kapoy kay tanan ba? Taas kayong oras imo itrabaho, gamay ra kag sweldo. Ah, sorry ha, sorry kayo. Kanang, man, gamay na kog sweldo. Gamay man sa gitinuod. Ana, be patient. Ay lang yung kisi-kisi nga magsigreklamo. Ah, tanawa, karon unsay nahitabo? Pirmi ng undertime. Pero, overpaid. Oh, nindot kayo. Ang Ginoo ra lagi mausab, be patient. Naglagot karo sa imong bana, kay nangabit, be patient. Awa, di ba sa sunod,
malipay na kang magsigig hagwa sa ilang anak. Mingon dahil ka, nindot sa nipagkahimo na. Lahi sa amo, dahil amo diri ay murag, mubo makinig ilong ka ni taas-taas, nigilong niya. Malipay ka, diin man ka atog kalipay, gikas Ginoo, dili gikan sa kabit, dili sad gikan sa imong bana, ang imong pagdawat, ngang imo deng bana, ng abit yun. Dawata, be patient. Kung ikaw sad bana, nangabit imong asawa, magsigi sa hagwa-hagwa o niya sa imong, sa bata ba, anak sa imong asawa, gikas kabit, magsikag ingon, mura-mura magyog naong sa among parish priest. Ano ka na siya? Ah, maudiay kay, maudiay kay, magsigi magunig simba kong asawa. Ano na liwat? Na, malingaw kay sa pariunon man siguro, na kay pupariyag naong sa parish priest. Ginahim, nindog na.